So, mag-check na po ta sa atong passion fruit if naay bunga. Let's go. If ten na siya, 10 ba? Sita kay gamay ra ang bunga sa passion fruit. So, let's go for mulberry. Check the sa mulberries. Okay. Just a few. Last time, daghan kay itong bunga. Check ta sa cherry if may bunga. Possible na yun. Ganun ito yung dito. Let's check the next fruit, next tree, next plant. At ito sa peanut butter. Dagan kay bunga ang peanut butter but I'm not sure kung maugyot. Mami ang hinog. Red. Red siya. Yep. But let's try. Dagan siya. Oh, I hope mo red na siya soon. Gusto kayo yung kapariha? Ay, apilang liso kaon. Ay, kaon ako. Pait. Dili ma. Okay, kabalo na ko unsa yung kaparihang lasa. It's like singkamas. If it is unripe pa. Yes, kung unripe pa siya. Right, di ana po ta sa Thailand guava. Tanawa siya usa siya kadak bike dagko good siya. Like one hand good na ko. Bambi, dali.